Alright, for today's video, biyahe sa taglaing naso dire gikan sa Bohol. Siyempre ari kita manukad sa Tagbilaran. Nya entrada na tanaw wala ninyo na sakay kita gusan jeep dia una oy. Suki naman nato ni basin dia tag-discount pohon. Ang atong flight na ugma pa man siyempre ato sa nang i-advance no kagalingon dia kay unsa gud taon ta. Kinahanglang tag mag-advance kay basin mabiyaan ta na nayates na. Wanay na guys istorya ay adto na ta diretsyo Bactan Airport diha. Arim ta manukat padong di taanig Hong Kong di ay suway gud tag biyahe gud taanig gud kay base di magita tag mga mayuhon dito. Awan na tay agi-agi immigration kay di man pwede mag-video dito. So ari na lang ta mo itur diha gamay sa sud sa Bactan Airport. Ya kasagaran gyud kay mag-travel gyud ana ra gyud mag-video makalusot ng immigration sa gud taon pud. Basta kompleto lang ang papilis diha wanay dagang istorya diha. Partida kay tagbag na kay color pink abi pala kadudahan ta diha. Bitaw atong flight diha buntag na sayo so dapat siga gyud atong mata diha buntag sayo pa mata gyud tagalauna diha para makaabot ta sa atong flight nga alas 6 sa buntag. Saktong lingkod lang pud gamay mga oras ka ping atong paabot diha so mas maayo gyud ang mo paabot ta kaysa ang eroplano mo paabot sa tunga nga kanang butanga imposible kay na. So boarding time na to karon diha langga sa kay tastanan diha kay mo boarding na gud ta tialo kay mo biyahe na gud tag laing nasod. Ana kanindot sa on time atong flight diha ang atong banabana diha nga oras mahiabot kita sa saktong panahon diha. Naswertehan sa taana gabmay kay nabutang kita sa lingkuranan nga taas-taas og ligrom hitad-hitad taman ginhawa natong gibuhat diha. Kini nga flight kay uwan gyud dire gamay Cebu pero di man sa ta mabasa nga naman sa eroplano naman ta sa airport wan na lupad na ta dire. Nya pinasiyo Hong Kong natong tirada dire ron. Ato na dayon tang ihatod ta mo dito sa Hong Kong mo na tong entrada dire abot na sa Hong Kong carpet ilang sahog oy. Gwapo kana di gid mabuling among tiil. Kung daghag lapok imong sapatos ipahid dala dias carpet makatilaw gyud kasaba dias mga insect diha. So kini nga paglakaw karon padung kita anis immigration kay syempre mulabay kita immigration kay kinahanglan magid na kinakuyawan gyud di ka moagi immigration bitaw tanan gyud moagi gyud na pagawas og pasud sa nasod. So nigabot mo dire sa Hong Kong na kay fill outan nga form so bali arrival form na kay para ilan ang tanawon diha og asa ka padung unsa ka nga flight unsa pa na diha basta ilan ang record dire tuma na lang mo sa ilang gusto nya human ang taglusot sa immigration diha lakaw to dire sa arrival area lakaw nga pina artista ba daw sa taon mo diha kunuhay na kunoy nagkuha na to dire pero wa gud taon magtanatan-aw pa ta dire asa ta mulusot asa ta mudong sa atong puy-an ani. So sa wapa ginato na mahuna-hunaan ang atong ginunaon na nato kini pagkaon. So namatay kitang pambansang 7-Eleven dire daugon tani. So medyo gutom-gutom gito no. Ang atong pilion ganana kanang naay rice. Nya dire self-service niya ay mo pagilasilas kung namoy paliton kamoy mag-microwave sa iyong kagalingon ay mo pagsalig. Sariling sikap trada ni para makakaon ka. So mo na ni karon kay gutom naman kayo. Mora guto sige bye.